Ato nang gisunod ang ikaduhang suwat ka sa tiyan karong hapuna. Gipadangat kini ni Sheila Avamlan matud pa niya akong friend ati ni gwapa, ni slim pa, pero nausab ang batasan. Ato maminawon ng kaagi sa atong letter sender. Dear Ate Didi, mayong hapon diha kanimo ate. Labi na sa mga naminaw, nagsunod dining maong programa ang mga puhing handuman sa Mindanao. Dili kini kabahin sa problema sa gugmang akong ni-share diha kanimo ate. Kung dili kabahin sa batasan sa akong suod kaayong higala. Kani adto nga mga nakalabay nga makatuigan. Grabe ang among mga promises. Naway bisag usa ang magbag-o, bisag magminiyo pa. Ipadayon ang among pagkasud nga higala. Kabuk barkada at din. Pero last year, milarga man ang amo ang barkada padung sa Mindanao. Apan padahin paghihapon ang among maayong komunikasyon. Yes, ang kuno nako ate. Dako og tambok ko nga pagbabayi. Kaming tulo ka mga barkada. Bisan unsa nga mga panghitabo sa mong kinabuhi ang gi-share sa usa-usa kanamo. Walay sekreto na mong tulo ano din. Kabayan sa uyab, kinsay lain uyab, kinsay nakakuan na, unsay among mga lakaw, unsay mga nahitabo, unsay mga planos kinabuhi. Amo ka na nagisawan sa mong tulog ka mga barkada. Kana mong tulog ka mga barkada. Apan siguro swerte ang akong friend ate kay nakauyab siya. Bisan og 36 ang iyang hawak. Sama nako dagko pagid kay paa ate. Apan sa among gikasabutan nga way magbag-o. And I'm happy nga happy siya together sa boyfriend ate. Gihilom di ay niya ang iyang sikreto. Naningkamot siya at din nga magpagamay. Naningkamot siya nga magpa-sexy. Naningkamot siya nga magpagwapa. Apan dako nga akong kalibog kay nausab ang tinagdan diri kanamo. Kesugod ni adtong akong giingon nga nagdieta na siya ate. After 8 months siguro, dili na maong among friendship ate. Kay totally changed na gyud. Labi na ng isura, maing pagadaot, nagkagwapa. Ang nakalain paminahon, kay mo siya gludon nga makita nako namong mga tambok ate. Magsili siya pose. Ay ka na bang manadiya ba? Sa Facebook, sa accomplishment. Nga mag-hurt kaayo ate. Kanamong mga tambok. Supposedly, friends me.
Instead nga i-encourage mi niya, muna mahinuon og iya ming gisalikway kay mga unhealthy economy. Kay sige ra ko may kaon walay ehersisyo. Hinungdan nga wala kuno may mga uyab. Ate ganahan na kay kumubalos niya through Facebook pod. Pero ako lang gipugnan. Kay dili ko sama kaniyang kinaiya. Makaya pa man ako. Ang ako ba nga, pwede man siguro magwapa ka, masexy ka, magkauyab ka, apan dili lang mo subag imong batasan. Hindi magbago ang imong kinaiya. Nasakitan gid ko sa iyong buhat ate. Not mentioning names sa social media but nakasiguro ko nga ako, kami, nga mga tambok ang iyausab kining gipasumbingayan. Labi na kay nausab ang iyang tinagdan nga di ka na ako. Ate mao kini akong problema sa pagkakaroon. Bahala akong walay uyab. Happy lang ko together sa akong family. Ani ra ko kutob. Kining tanan, di ka ni Shella o Pamela Negros Oriental.